Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Dahil paminaw ha. Muhangyo lang ko ni mo, Lolita. Kining kwarta ha, dako na kay ikatabang nato. Aminaw ka? Kung imo ning balibaran, anugon kaayo og maadto kini sa lain, ha? Mao nga muhangyo ko nimo. Dawata lang ni day. Ilabi na nga daghan tag mga utang nga bayranan. Busa, ayaw gitaw nig balibari. Pag muse, Lita. Guwapa man ka! Luka pa hao. Ngayon kay kawi. Ikaw rin bugto na mong garbo nga makatabang o makahawa sa tong kalisod karon. Kira! Doota ni. Imo ning kwarta ha. Uhahay! Ug dako kini katabang nato. Sige na! Dawata na yun! Paslan rin. Gikuha maniguryo ni si Lolita og Muse sa ilang team. Oh, come on. Muse. Mao lagi. Alkansi tayo ni Pitch. Kay gwapa kay sila Muse. Unya, kisa may atong i-Muse ron. Kisa i-Muse na to ini. Sinang daday lang ato. Butang come on. Bangat jailong. Kakurangot na sa atong negosyo. Kung di ka gusto ng daday, sinang Baghdad na lang ato. Kailan ka ng Baghdad. Paskang! Nadasas paskang paitas yun. Di masap na gana mo duwa anak. Magkita tas naong ninang bakdat kay pildi na tada. Magkatabang masana natos ng Baghdad kay mayo masana ng muki ay musayaw. Labi na sa cheering pitch, may kinasiya. Daw na tadaan kay bulikit-likit sa Baghdad Hala, sita. likit-likit. Katawa na siya, Tumbling-tumbling katawa ka na na, siya. blitok-blitok. Kaya nga tong Muse, murag irong buwan kay Skoral. Bitaw Pitch, wanay kaso nga nakuha nila si Lolita nga ilang Muse. Ang importante nga ang kasing-kasing ni Lolita ni Adri na to. Come on. It's key! Chechki. Dili Hong Kong. Gusto ka! Gusto nyo kasi, mao na say nindot. Hay! Halagaw, ugma na baya ang parade. Siguradong daog na gyud unya kay ni sa rampa. Kay ikaw baya kinagupahan nga may apil sa Muse. Na, makalagot lagi kaayo gaw, uy. Imbis nga wag ko'y plano og ingon ini. Mapugos na lang kita tungod sa atong mga ginikanan nga nahigot sa kawadon. Wa ra man sab nay kasugaw. Sayang man sab ang kay gayunan kung dili nimo suwayan. Daghan baya sang nalipay nga usa ka sa contestant. Wa lagi ko'y mahimo ini gaw. Nahinayak naman ko ini. Ako na lagi ding irampa akong kaugalingon. I-enjoy na lang gaw aron malingaw ka. Pakitoon ako sila gaw kung unsaon ako pagrampa. Mutambling gud ko ba? Oh, ulo. Kamu di ka matambling gaw? Aha, kasayon anak gaw. Kita ka kanang gibuhat sa bakabayot? Oh, Sobra pa unya akong buhaton anak. oh. Nya magpakigol sad ko. Grabe ha, gud anak gaw. Na, mga matao niya sa mga manyaki sa anak gaw. Kuyaw kayo. Maglaway. Basta gaw. Puslan man nga nahinayak na ko ini. Ako na lagi ding lubos-lubuson. Dili na lagi din ako ang angon. Ay, pasilan gaw. Daghan gyud masyak unya sa imo ipakita ugma. Moabiba gyud kog maayo ni grampa nimo. Andama lang ng daghang pakpak unya nimo gaw ha o kanang imong syagit. Kay mo kiat gyud unya kog maayo gaw. Ikaw di ay ang Captain Ball ugma rin na to. Moabiba gyud ko nimo maayo. Ilabi na og inig-shoot ni Musbula ay mo ambak-ambak gyud ko. Ayan lang pag-abiba na ko, trivia. Ayaw na lang. Ato lang kaspikas laban. Ayan lang namo. Uy hala. Ngano man? Naan naman kung may Muse nga mo cheer na mo, ha?
Si Lolita. Ay nga naman di ay. Kaming duha ni Lolita magtapad mi. Nga? Hapulos bitaw mi mga sexy. Pastilan ni mo, Toribia. Kano sa among gidi ka muli sa inyo? Ay nga no bang naabot man ka ng pangutanaha rin na to? Nalimot ka nga anhin ako forever mo puyo sa inyo. Forever? Forever. Ha? Di na mahimo, Did you forget? Di na mahimo forever. Ngano kung ari ka puyo sa amo, nga, naam kay bay sa inyo, no? Ay, dugay, nato na akong gikalimtan na to. Kay? Mas nakauyon ako dinhi kay na ako sa tanan. Unya, maayo kayang mong lulo na ako. Yeah. Giayo sa ko niya pagtagad. Oh? Tinagaan ko sa akong gusto. Unya, nga mo pa uli pamagig ko na ko, be. Be. Hey, bayan ni mo, Toribia. Wa ko makasabot ni mo nga. Wa naman unta ka na mo kinahanglan na din. Ops. Ayaw pagsultig ingon ana na to. Kay foul na siya. Timan nga ako rin nasayod sa iyong mga plano. Magtarong di ha? Ay, nagtarong bitaw ko. Ayaw lang yung kong binuangin na to. Kay kung imo kong binuangan, og imo kong palayason din mabulgar yun ang imong mga plano sa imong lolo. Unya unsa man, nagkasinabot ba ta? Ha? Puslan man nga ni ako din mas maayo pag magkasinabot na lang tangdaan. Og uyunan ko nimo sa tanan na akong gusto. Unya, unsa man? Nauyon ka dito sa ilang goryo, ha, daday? Ay, yun kayo, ay. Yun kayo. Naligaw ko dito, Felix, kay Nastoribia nga makalingaw kayo. Kunya, naasabtan na dito. Kaon, kalingawan. Samaragaw ako'y gitrabaho dito, oy, Felix. Mumandara niya ko budawat og sweldo. Kagarbo biya ni mo ang trabaho, ano? So mo di ay. Nagsalig day ka, ha, daday? Nga inahan kang Lolita? Ha? Kaya kung di pa ni mo anak sa Lolita, tingali, file out na kang guryo. Wow! Di ka fire out na kus guriyo, no? Kay si guriyo, suod kayo na nako. Unya, ikaduha, malingaw sab siya namo ni Toribia. Kay, pirmi mo pagkatawan niya. Dili boring iyang life. Hoy, daday. Oh, Nagsabot, ha? Nagsabot, ha? usab man. Dako pa magkakagsweldo na ako. Oh, Kinahanglan nga imo ning patiwason og eskwela sa Lolita. Ha? Pahuwa mo nun yan. Pahuwa mo naman. Oh, Pahuman nun ginani mo. kuan ako. mon. Slide ako, baba. Slide. Sure day. Tapa una, ha? Tapa. Tapa. Usay pahumanon, ha? Ako'y mo pahuman ng babayan, ha? O ikaw, yun kay may magkagpangita. O niya ato mo sa anak. Ha? O siyam na plano ni mo. Dili ni mo pahumanon, ha? Imo man ang tahas, Felix. Og usa pa, di naman sab na kinahanglang maguol si Lolita. Kay kung gusto ho niyang madato dayon, wa man na problema. Namas guryo. Labuang ka na, day. Imong ilawg ang imong anak ang tiguang. Ay, baya ka, Felix. Felix dakat. Wag kay kartiyo. Gamitan ang inyong utok. Utok brain. Parihas lang mo sa imong anak. Tanawa, ha? Kung sugto ni Lolita sa guryo niya magpakasal sila, madato dahil nas Lolita. Ug matud ni guryo, halos ang tanan niyang katigayunan, iya dayong ihatag ni Lolita. Unya kung mag-ipon sila usa ka duha ka tuig usa, libre na sa Lolita. Di ba? Usa duha ka tuig. Ha? Sa kamo ba sa taon ni istorya? Di ba? Kingano? Nada kanang expiry date ang ilang kamilyon. Baya ko. Baya bugits din mo. Ay, sis. Ay, wa ka magtanaw ni Guryo. Tiguwang pa na nato, oy, Felix. Nagtuo ka nga mabuhi pa na sa sunod tuig si Guryo. Oy, nangita na nagpares ngayang kabinlan sa iyang mga katigayunan. Ug swerte kayo ng atong anak. Hilom di oy. Ba ini ay. Nakasiguro day ka nga dili sa abtag sunod tuig.
Ay, pastila ni mo, Felix Dakat. Huwag yapon ka katuhog sa akong buot ipaibot. Ipaibot. Ipasabot. Okay na. Bisag bonus na lang ang usa ka tuig. Taas na kayo na para ni Guryo nga mabuhi pa siya. Tiguang na kayo na. Huwag na nailana. Pirma na lang sa wati ang kuwang anak. Pagkasalbahis ka di mo na dahay. Yawa kay kag panguna-una. Yawa. Sujawa! Hilom di ay! Mayawa ka ron. Di kamit lang na ako akong utok brain, Felix Dakat. Di ko parehas ninyo nga nagdako rang huna-huna. Ikaw ba? Huwag kay klaro na day. Ha? Pulo sa inamaw lang imo. Inamaw? Oo. Huwag ni mo huna-una ang bation sa tong anak. Ang imo yun nga, makasapi ka. Ha? Nga madato ka. Ay, hala, ago, huy! Huy! Kabugits! Usa ba day? Usa man day ang akong huna-hunaon? Nga masakit ko? Ha? Masakit ko hunahuna ng bulsa na to nga perming weson? Huwag kay ayo, huwag kay ayo. Ha? Huna-huna abya, ha? Nga kanas Guryo, naasab na'y apo. Naa si Renato nga, bahinana niya. Uy, kay nga naman di ay... Pura man na. Maog ka, andi nga mas pabor pas Lolita kasi mabinlan niya sa dakong bahay sa Katagayunan ni Guryo. Mao nga ayaw na lang pagpakaaron ingnon, Felix. Kay kitang tanan na ngandoy ta nga madato. Kata-kata lang baba mo. Budi, uy. Hilam niya! Uy! Basta ako. Uy! Dili ako pugsun sa Lolita kung unsa iyang gusto. Hatagan ako sa kagawasan kung kinsa iyang pilion. Bahala ka, Felix, oy. Basta ako, mutodlo gyud ko sa akong anak sa husto nga makalingkawasyas kapaits kinabuhi. Simpak ko ba kapili ng kriminal nga itong anak? O yawa pag ginahot. Saman, may pag inana na lang, no? Maglana na lang tagputot. Sabot ka. Kita gyud unyay makatagamtam sa pinakapait na kinabuhi sa kalibutan. O mag-antos ra yan nga mag-antos sa atong anak nga mahimong miserable ang kinabuhi. Paskang! Dari sa paskang, papahan nila ni Glinda o Lolita siyo. Tanawang imong klas, mayahamis kay pa. Pa palang ulam na. Purma kayo. Nagpanilapkod ang mga taong nagtanaw. Lagi, karon pa ko makakita ni Lolita nga nagpasiksik maayo. Oh, come on. Pura ba kayo? Tanawa na, mayor ba kayo mukiay siyo? May pagkikuha lang sa unta tunatos Glinda ra. Nay, wapar ba kayo o posturas Glinda on? Nag-short sa bug pinamugbo. Nya puti sige kay paa. Wow, oh, come on. Tanaw na kung Glinda mo rin katong pinakasikat nga vlogger, nga pinakadakong kita nga vlogger dito sa DYHP. Hala! Mau. Pastilan siyo! Pastilan, makahikap lang ko anang paa. Pwerte na ko, nga pwede na dyan ko mamatay siyo. Katong vlogger sa isping ang prima mo short. Kato magpurol. Pastilan! Kuyawa, gini mo, Pechay. Kuyaw kayo. Paar de gusto ni mo may kampanya. Gusto na kang mamatay ko. Come on. Abot bang anong ganahan, di ko magtanaw magpurol. Ay! Lain na ako pamati siyo. Lain. Ano pala, Bipits? Hangad sa langit, aron di muputi ka ng imong kalimutaw. Ay, pastilan siyo. Maroon akong gibayaw sa langit nga nakakita nila. Hindi mo tagin nila tanaw magpurol. Ay, ginalang mo daw yung tain eh. Tinudon lang yun na ito ng dua, Bipits. Ato, gisla tinudon. Tinudon niya. Come on. Uy, siyo. Si Renato ay. Niya pa ingon din eh. Nagtagda. Oh, Ren. Siya to. Kita ka, Lolita? Ginaik siya sa tanan, di ba? Siksi guwapa kayo. O, bitaw. Ganina ko nakabantay ninyo. Tabis kayo mo tinunawan, Lolita. Puno sa kaibog. Kung sa day problema ni mo, Ren. Ha? Akong problema? Oh. Wa ko'y problema tasyo. Midol ko na mo kay gusto ko nga hagiton di ka gano'n. Oh, come on. Unsa man? Mas mayo nang magpustaan na ita.
kung kinsay makadaog na to meaning tournament. Ang ato man yung mga team mo'y unang magsangka karong gabi. Lugruhan ka? Ang imong 5,000 makadaog og 10,000. Saman, deal or no deal? Nga nung magkatingog. Sige. Kapit, sige, sultin mo, Pits. Sige. Yay. Okay. Deal mi ana, nato. Deal ha? Kaya nga no, naday kay kwarta. Ah, Na may kwarta, wa? Naman. Ipakita! Kaya niya, Yan, ni ako yung 10,000. Mainyo ni. Kung baka daw kung karang gabi, kung dili, maako na sa bang inyong 5,000. Karon, man ang inyong pusta. Tos bay. Basta deal na tala. No way! Di ko masukol kung wa mo ikapakita. Naibaw kung wa mo'y kwarta. Yay. Niyan ko'y laing deal ninyo. Unsa man na to? Niyay, sa buto na to. Kung kinsay magkadaog karong gabi kinahanglan nga magpirmahay ta nga di na mahimong muduol o mamisita ni Lolita. Kinahanglan maglikay na kaniya. Unsa man? Deal or no deal? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.